Mayroon to mga ay manghapon mga Kabisaya Special TV. Time check. Time check. 3:38 PM. Akong buhaton karon maniud to ko. Kasi pilanan nga maniud to ko dahil kanon. Do katakos o do kasulupin. Dahil sudan. Skabitsi. Labaw pa ni sa chicken cordon. Pansadili pa ko maniud to. Akong tudlo kaninyo ang laing paagi sa pag-abli sa soft drinks ngang gamiton kutsara. Lahap ra ni siya. Karon nyo mahibawan atong sugdan. Yan soft drinks. Yan kutsara. Paagi ano yung kamot mo yung niyon forma niya imong gunit sa liog sa baterya niya tangan na mag space 2 ka inches ang ganaon pagkabli ay hindi 1, 2, 3 basic lang kausara one click mani ang akong simple hack nga tudlo kaninyo nga pinakasayon automatic na tangtang ang taklob sa soft drinks. Inom ko gamay para na ay likido nga mas sulod. Ginilang ko to kung pagtudlo kaninyo kung unsaon sa pag-abli ang taklob sa soft drinks nga gamit ang laing paagi, gamit ang kutsara. Kung mag-ingon kaninyo, may adlaw Merkulis ka natong tanan. God bless us all and more power. Daghang salamat.